magalata kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpabinaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og biadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karon buntaga, pagadumalahon kini si higala Brother Libre Claves. So nagbinugtong taron higala dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Wa dinhi ato mga partner, Brother John, Brother Joel, Brother Isaw, Brother John Michael, Brother Kern, was na dinhi. So nagsulo-sulo taron, base karon taon-taon dahil motong ha. So sa inyo mga mensahe na amoy importante nga mga messages nga nyo ipadangat, diri lang idritso og send sa akong number higala. Kang Brother Libre Claves nga number sa 0926 8869 758. Okay, diri lang idritso og send sa akong number, o pwede sa mo ari mo message higala sa ato nga live, no? Atong Facebook live. Alang sa wa pa makasulay og lantaw, i-search niyo sa inyong Facebook higala ang DYCM Bugo Adventist. Muna siya, simple na kayo, DYCM Bugo Adventist. Okay na ni awit atong paminahon. mo, kaibigan ng buhay sa mundo. Anong
ganito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya at ang krus mo'y pasanin mo? Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ang kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon ba siyang puwang dyan sa puso mo? Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. At siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa, na sa buhay mo ay naghatid sigla? Di mo pa napagtanto, mahiwagang pag-ibig na binigay sa'yo, binuhos ng langit. Ngunit sadyang nakakalungkot, sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya
ang buong buhay, puso mo, kaluluwa. Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bigat at sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot sa tuwing sagana ka, ay tila ba nalilimutan siya. Bakit pa hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Dagan ba kasakitan nga imo na nasugatan? Ayaw ka balaka, ayaw ka tingala, mga pagsulay lang na. Kung ikaw magmaluya, sang piton lang nimo siya. Kayang Diyos ang damutabang sa kagulanan o kasubanan, padayon lang hangtod sa katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anang kasakitan, o padayon lang, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan.
pag-atuban ni anang kasakitan, upadayon lang, magpailob lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkot mo ang kadaugan. O imong malagpasan, mga babae sa imong agianan, ang Ginoo may giandam sa tanan nagatuman, ang kinabuhi na walay katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pagatuman ni anang kasakitan, mupadayon lang, magpailob lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo, maangkon ko, maangkon tang kaluwasan. Kahap ka ba sa mga butang nga imong nabatnan, unya sa dakli imong makita, ug mahanaw lamang apan ang Dios dili magtiya, bisan ikaw sa maniana, magubang siya sa walay katapusan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Kontento lang ang ikinahanglan sa Dios nga gamhanan, kay siya malipay nga magauban sa iyang katawhan, kadaugan maangkon ta, matod sa pulong niya, og kita dadun sa puloy-an nga langit nun. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan, ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan.
Adunay dapit nga giandam ang Ginoo, alam kanako o kaninyo. Walay kasakit nga bation mo, kay uban ang Ginoo. Nagasidla ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan, ang imong puloy ana. May tubig og mga prutas dito, kahoy sa kinabuhi. Walay kangit-ngit nga makita mo, ni kagol ana. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan, ang imong puloy ana. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan, ang imong puloy ana. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan, ang imong puloy ana. Ang imong puloy ana. Nawat mo ba ang grasya niya? Kini ang basihan sa atong kaluwasan. Dito sa langit may kalipay nga hingpit, hangtod sa kahangturan kalinaw ay katapusan. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo? Moanhi siya sa paghukom. Ang dautan pagsilutan sa ilang binuhatan, ang mataron may
kinabuhing dayon. Ayaw kabala ka sa pagsunod kaniya, siya mo tabang sa tanang kalisdanan. Ang matag usa may pagduha-duha tungod sa kasalanan nga ilang nabatunan. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo? Moanhi siya sa paghukom. Ang dautan pagsilutan sa ilang binuhatan. Ang matarong may kinabuhing dayon. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo? Moanhi siya sa paghukom. Ang dautan pagsilutan sa ilang binuhatan. Ang matarong may kinabuhing dayon. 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 Sa ugma maoy babag, pulos lang pagduha-duha, maang tunta apan itog iyantang tanan sa atong Dios nga Amahan, nga nahigog ba sa walay katapusan. Kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan nga mga balaan. Kalangitan giandam alang sa tanan, lunlun bulawan ang kadalanan, o magpuyo kita dito uban sa Ginoo. Hintid nga kalipay maangkon mo, kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan nga mga balaan. Kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan
ka sa ugma. Dili ko mahimo ang tanan akong handog, gawas lang ni Jesus nga mao'y nagsaan kanako ni anang langit. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na unyay panghayhay. Ang langit walay sama, dinhining kalibutana. Lunsay nga bulawan ang imong pagalaktan, diin hingpit na ang tanan. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na unyay panghayhay. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na unyay panghayhay. Wala na unyay panghayhay. Wala na unyay panghayhay. Naghandom ako ni anang langit, diyan ko ang dapit sa kangit-ngit. Kay di tulundon lang kalipay, wala na unyay panghayhay. Wala na unyay panghayhay. Wala na unyay panghayhay. Okay, atong gina-welcome no ang tanan natong mga kaigalaan karon, mga pinalangga nga tigpaminaw, mga suki nato sa kahanginan. Welcome kamo sa tulumanon sa kini ang maayong balita sa gihapon. Nagbilugtong taron din sa studio alang sa ato nga tulumanon. So atong itunol di ang mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan nato mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Kumusta man kamuntanan, unya welcome kamo higala sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya atong mga pinalanggan tigpaminaw diha karon sa Negros Island, sa Negros Oriental o Negros Occidental, kamong tanan diha higala, welcome sa ato nga programa. Atong mga viewers, daghang mga viewers sa Masbate karon, maayong buntag sa tanang taga Masbate nga lantaw sa ato nga tulumanon through Facebook. O ni ato sa mga pinalanggan tigpaminaw, mga viewers nato diri sa Biliran Province, no? Good morning yung tanan. Sa gihapon, welcome ko makapadangat mahigalag mga mensahe nga ni sa ato nga programa, no? Diri lang mo direkta og text kang sa number nako higala kang Brother Libby Clavis nga number. No, alam mo kang Brother John kay wa siya dinhi. Ano pwede mo ari mo message sigala sa ato nga live, ato Facebook, aron ato nang mabasa,
ang inyong mga messages. O niya, palihog lang po sa tanan natong mga viewers, atong i-share mga higala ang ato nga tulumanon, ang atong programa ngadto sa atong mga friend, no, para sa sila ma-bless po, pinagi silang pagtanaw o pagpamati sa atong programa sa kahanginan. O niya, may isang buntag sa tanan natong mga suki, pinalanggan tigpaminaw diya sa probinsya sa Leyte. Good morning sa tanang taga-Ormoc City. Maayong buntag diha sa mga Diso family na Brother Noel Gonzales, tanang taga-Ormoc. Welcome mga higalan to diha sa Merida, Leyte. Good morning sad sa mga tigpaminaw to sa Isabel diha sa Matag-Ob, Leyte. Nya dinisab sa Palampon, Leyte, ato sang gina-welcome ang tanan mga suki sa natong naminaw sa Tabango, anya diha sa Villaba, Leyte. Mayong buntag sa tanang taga Kalubian, Kananga, Leyte, ug bisan pa man diha sa San Isidro, Leyte. Anya may isang buntag ni Brother Sanico o man siyang family diha sa Baybay City, sa Baybay, Leyte. Tanan nga naminaw diha, anya nagamit mga sound system sa ato sang gipasalamatan ang tanan. Arita sa isla sa Camotes, Mahigala, lanog-lanog po ni atong programa sa Camotes Island. Mayong buntag sa tanang taga-isla sa Camotes. Kanya ato sanggi pangumusta karon mga tigpaminaw sa sound system ni Brother Tato sa Telodias Lower Kagkagan. So mayong buntag ninyo diha karon, welcome kamo. Kanya ako nang i-congratulate nung ako kayong amigo. Suod na ko na siya kay tungod sa unang panahon wapa siya pastor, nagkauban migliman diri sa Tambungon, dugay-dugay mi nga partner uban-uban ya, kay eskwela siya forward sa eskwela pagka theology. Karon gahapon ni gana na orden nagyon si Soilo Rua, si Pastor Nunoy Rua. So congratulations pastor sa imong ordination kagahapon. Ani ato mga pinalanggan tigpaminaw diri sa Islas Bantayan. Good morning sad sa tanang taga Madridejos, taga Bantayan ug tanang taga Santa Fe nga naminaw karon. Ni ato sang itunol ang mga pagpasalamat ngadto na ni Brother Eliseo Cordoba, ani Brother Cotijo diya sa Tikad, ani Brother Lucena sa Islas de Pairan. Tanan diya nagagamit ang mga sound system. Welcome ang tanan mga viewers sa nato diha atong gina-welcome. Mahinguman sa atong mga pinalangkan tigpaminaw diri sa Isla Silang Tagaan og sa diha sa Isla Sila Kinatarkan o Kinatarkan Island. Good morning. Matigpaminaw to dis isla sa Hibitngil o niya diha sa Malapascua Island og dito sad sa Carnasa. So kamon tanan diha ginabi-abi na ko higala sa pagpakiguban o pagparticipate sa atong programa karong buntaga. O niya mga suki sa natong naminaw din sa Mainland Cebu. Kutom sa nabot, di mo ni ikipenetrate sa Cebu City tungod kay dagko man kayong tag-as nga mga bungtod dihan dapita sa tuburan, paingon nga tos Balanban, masalipda, no? Pero dias ibabaw sa makabukiran na ay daghang mga feedback nato nga mga nagpaminawan kay lanog manis igbaw sa mga bukid kini atong programa. Dias Balanban, Asturias, dias Tuburan, makabukiran diya atay mga tigpaminaw. Berisad sa kabukiran sa Katmon, dagantag mga tigpaminaw sa diya. Diya sa Agsuaw na ang mga komendador family diya nga li minister na tanto nilang paminaw sa pulong si Ginoo, nasuta nila nga tinuod o kamatuoran gayud. Sila lang yun nangita og asang simbahan sa Adventist. Nakaplagan rin nila, karon noon tungod sa kalayo silang simbahan kay sa Agsuaw man, sa Bungyas, gihimuan sila sa makaigsunan og church. So salamat kayo, no? Good morning yung tanan diya taga Katmon, tanang taga Sugod, o daghan sa tagmatik paminaw des kabukiran sa Sugod. Good morning ng tanan dirisad sa Bourbon. Mayong buntag diha sa Lao, diha sa poblasyon Bourbon, diha sa Calabira. Ani ato matik paminaw diha sa dinhi sa Bundo, Bourbon. Good morning diha sa mga Orsal family.
mayong buntag no sa mga Murillo family. O niya, tanan diyang naminaw, bisan pa man diya sa San Jose karon, San Jose Bourbon, si Brother Pepito, niya Brother Diciendo, may buntag no, niyang family. Kanya nga tusad nila ni Brother Rodrigo Villamor, at isang pasalamatan si Brother Rodrigo uban siyang family, pinalangga niyang asawag makabataan sa ilang pagpalanog sa ilang sa ato nga programa no diya sa Gimpilakan. May buntag niyo tanan aton lang Brother Amay Pitugog yang family. Good morning. O niya sa ato mga suki na minaw diya sa Tabuilan karon, diya sa Olivo, diya sa Barangay Dalid, o niya dinas Kalumbangan, sa tayo daghang makaigsunan diya kay Galaan, o niya dinis sa Gimpilakan, maayong buntag sa tanan diya kaninyo no. Niya good morning sa diya Brother Maning Masbang diya sa Kalambua, o ni Brother Pipi Osabia diya sa Sabah. Good morning Brother Pipi. Tanan nga naminaw diya karon, welcome kamo sa ato nga programa. O ni ato mga sukisad nga naminaw diri sa Tabugon, ato rin pangumustahon sa Brother John Lubitania uban siya iyang pinalangga ngadto sa nila Sir Remedios Montiliano ug iyang family, Sir Delmo mga Ando family. Good morning sad sa mga pamilyas mga Lingganay og mga Tirana family lang. Brother Joel Tirana iyang family diya karon sa Tabugon, mahimuntag ng tanan. O niya bisan pa man diri sa Labangon, Tabugon, Kanaw-Kanaw, o niya diri sad sa Managasi, Tabugon, ato sang gipangumusta diya ang mga pamilyas mga Elarcusa, mga pamilyas mga Romagos, mga Nano family. O niya good morning sa mga Saladaga family, o niya Esther Erinia Soliano, ato sang gipangumusta tanan nga taga Managasi, o niya tanan nga taga mga Jordan family diri sa Lamak. Ano mintras wa pa ko kalimot tigala. Natay announcement alang sa mga church members sa Kaduwan nga karong Sabado sa 2 man suna kun wa ko nasayop sa December na ay Santa Sina dias Kaduwan. So gihangyo ang taga Kalib of Division sa Libho, mga kaigsunan sa Kaduwan Church nga mapadsisipita karong Sabado na ay Santa Sina. O niya ato siyang gipahibalo diya sa mabuli karon. Ana ay mga schedules Bible study karon diha. So pwedeng mo bagat mo diya sa dapit ang Bible study. Na magday Bible study diya karong udto siguro diya sa dapit sa mga ilanan. Ang Bible pa na kay naasan to'y nag-ingon sa kuwa gabi nga mo bagat siya. Nagkontakay ni doga ni istorya gabi niya taon-taon na siyang naminaw sa programa, nalipay siya ng study kung bagat siya. So diya sa mabuli atong gipangumusta di ang tanan to mga silingan no nga mga nagpaminawan sa atong programa karon nga karong bulan sa Disyembre day pizza 16 nga 23 na tay nindot kaayo nga mga seminar, mga lectures about health, about sa pulong sa Ginoo. Makapangutana sa mga nahigala diya sa covered court sa mabuli. Samtang nagdanga-danga na ay mamisipas yung panimalay o niya nagatanyag og mga advance nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. So sulayan yung paminaw higala way makuha na to madugangan noon atong naantiguhan sa pulong sa Ginoo. Okay, atong welcome atong tanan makahigalaan makaigsunan diya karon sa mabuli. Unya diri sa Kadwawan mga higala atong gipangumusta ang tanang taga Kadwawan diya sa Eden Care Group no. Unya mga kisuntos mahayahay. Unya diri sa Sinto Gens Kadwawan diya sa mga Arugante family, mga Risoor, mga Agua family, mga Alicos family. Good morning. Ani ang aton ng Brother Bin Esther, yung family, mga silingan diya, mayong buntag yung tanan, mga Magluyon family, mga Rosasinia family, mayong buntag. Tanan ni diya kanong naminaw, welcome kamo higala, niya kumusta mga Coralde family, kanyang atos mga Tirana family. Salamat po ni Brother Marcelo
Beronas uban siyang pamilya nga siyang mga apo nga atong gisugdan kagahapon og Bible study og anak ko sab nga kamaho anak ko sab ni Sterling, no? So salamat do sa imong pag-sacrifice sa imong mga apo sa pagdala diha sa pilan sa Ginoo. Okay, good morning sa atong tanang mga listeners sa barangay sa Libho. Diin doon na duha ka mga sound system na naglanlanog, kang Sister Linda Kamay o kang Brother Lolito Ermac na tanan diha kaninyong naminaw. Welcome kamo ni sayos kabuntagon. Wani ato mga suki nga naminaw sab diri sa Kanagahan. Atong ito na lang pagpasalamat no nila ni Brother Bernie Katakes, Brother Christian Bistar o Brother Ani Priscilias sa ilang mga trumpa nga naglanog-lanog kanunay alang sa pagpalanog sa atong Tolomanon, no? Maayong buntag sa tanan diha kanyo sa Kanagahan, kutom sa naminaw diha karon sa radio o naminaw sa lanog sa mga trumpa diyan dapita. Kumusta din ni Brother Lando diha, Brother Lando Itang atong agaw-agaw. Good morning nila ni Brother Nolan diha. Tanan diha naminaw sa diha sa Kanagahan, diha sa Libaong. Atong ginawelcome ang tanan, tigpaminon to diri sa Kinawahan, diha sa Victoria, bisan pa man dis Pusugon atong mga tigpaminaw og diri sa Luyong Baybay. Atong ginawelcome ang tanan. Good morning sa tanan usab nga taga Lambusan, labi na diha sa mga Frasco family. Good morning sa ni Brother Christian Bistar uban siyang Tibok family. Good morning ng tanan. Kani ato mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw usab diri banda sa Tambungon, no? Atong good morning din Brother Roger de Los Santos uban iyang misis, no? So may buntag nimo dong. O niya, tanan nga mga kaigsunan, magkagalaan to des Tambungon, o niya, atong ipanunuman ang tanan taga Tambungon, nga kung pananglit higalan ang inahanglan tagpisa sa atong mga motor. Pangitaa o duula ninyo ang Advent Motor Parts, sa yun pangitaon, kay naakilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Remy Sigarino, o niya, abli na sila gikan sa Domingo, hangtod sa adlang Bernes, sirado na sa Sabado. Good morning sa tanang taga-Anapog. Good morning ni Brother Norlan Pagal, konsyal, may buntag nimo sa tanan nga taga-Anapog atong makisunan kay galaan atong gina-welcome sa programa. Good morning sa Brother George Luna, ang Tikong Barangay Captain des Bangkasan, tanan nga taga-Bangkasan, welcome. Anya tanan nga taga Manyo usab atong gipangumusta no niya, kumusta ni Brother Elvis Peritos uban siyang family. Diha sa mga Peritos family atong gina-welcome sa atong programa. Good morning sa mga Lopez, mga Vargas, Ibanez family, diya mga Samson family. O ngadto sad sa mga Monteroyo family. Welcome mga Suson family, mga Larga, Likigan family. Niya, kumusta og maayong buntag sad sa mga Layon o Kabatania family. Ya dia sepatag Argawanon, kumusta sa mga ansyano mga Murata family, tanan diha ninyong naminaw no bisan pa man diri sa Punta, Hagnaya o Sagnaya, kinatibuk ana lang naminaw karon diha sa sakop sa lungsod sa San Remigio Higala. Kinasingkasing mo nako nga gina-welcome sa ato programa. O niya mga tigpaminaw sad nato diri sa Daan Bantayan. Good morning sa tanang taga Daan Bantayan karon. Labi na diha sa Maya. Ngadtos mga Dihito family, welcome mga Punay family diha sa Kortihan Church, no? Maayong buntag ninyong tanan diha mga Marabong family. Atong pasalamatan si Brother John Punay no sa iyang trumpa diha sa Talisay o mga silingan nga naminaw. Unya kumusta diha mga Morales family sa Lanao. Unya ngadtos mga Punay family diha, mga Punay family diha sa Lanao. Anya guban pa nato diha mga suki nga tigpaminawan. Anya mainguman sa atong tanan nga mga suki diri sa Kumbado karon, Daan Bantayan, ngadto na Brother Arnold Rosalio ug iyang family. Brother Jotan Peña iyang family, mayong buntag.
Brother Puyot o uban pa nato diyang mga kaigsunan, di na ko i-mention ang tanan, pero kamo tanan higala welcome. Good morning sa Depari Duming Bunokano uban sa Tibok family. Sa gihapon, welcome sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. O niya, tanan na ito mga suki nga naminaw sab. There is Paypay, o niya, Des Nazareth. Good morning sad sa tanong taga-Bakhawan, Yes Kawit, Mahawak. O niya, diya sa Antipolo, Medellin, ato sa ipangumusta, labi na ang mga Tundag family. O niya, nga sad sa Magulimas, mga De La Cruz family, diya sa Danglungsod, Medellin. Niya nila ni Brother John Michael, no? 5. Niya lang Brother Gaga, lang gido ilang mga family, maayong buntag. Ninyo tanan diya nga naminaw. Bisan pa man atong mga suki nga naminaw diri sa Lamintak, Norte, labi na nga ito ng Brother Felipe Solira, Brother Alex Ganyada, o niya nila ni Sister Eileen Dimotor, o niya nga ito sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar. Tanan diya ninyo naminaw, maayong buntag, bisan pa man diri sa Kurba, diya sa Tindog karon, diya sa kang Habagat, o niya labi na diya sa 108 Medellin, na anay trompa na naglanog, ang Brother Turbo Pobadora. So salamat no, Brother Turbo, uban sa masilingan karon naminaw sa atong programa. Gi-welcome mo sa pagparticipate mga higala. So tanan din naminaw no, welcome, bisan pa man sa Bugo City. Diyas Binabag, kumusta din ang mga gabyani, mga pamilya sa mga Olingay, ngadtos mga Borsero family. Tanan din naminaw sa Binabag, bisan pa man sa Antonio, na Sir Ami Ikot, na Brother Lino Sir Perla, maayong buntag. Tanan nga naminaw sa Anunang Sur o sa Anunang Norte. O bisan pa man sa Barangay Lapas, nagandaghan pag mga tigpaminaw, o niya dirisad sa diris Kabangkalan. Labi na diyas mga Lipawpaw family, mayong buntag. Pamilya ng Brother Joel Sino, o siyang Tibok pamilya, nila Sister Amalia Bisabilian, Brother Alan diya karon may buntag niya po. Kanya nga to sa Brother Joseph Kimno o sa tanan namin o Diyos Baas, kanya mga Derdel family, mga Ursal family din sa barangay sa Dakit, no? Atong gina-welcome kanya sa mga kahigalaan to kaigsunan diha sa Guadalupe, labi na diha sa mga pamilya sa mga mga pamilya sa mga Baldusa, mayong buntag, mga Humawas family, mga Munyes family, mayong buntag. Yang atusad sa mga pamilya sa mga Pilayo, no, may buntag ng tanan. O niya nga ng Pastor Hill, Idoliboyog, yung family, may buntag ng Brother Merjon, Ma'am Joy, nga atusad nila ni Ma'am Ibing, uban silang mga anak, ng Brother Edsel. Welcome sa atong programa. O niya, padayon tahigala nga atusunahan, atusang gina-welcome ang tanan nga tanan nga taga-Odlot, Dias Marangog, Dias Tagasa. O congratulations po na itong duha nga napapayas kagahapon, no? So good morning ninyong tanan sa Tagasa. O ginaot pa labi na sa mga newly baptized member nga maglig-on kita sa atong pagtuo, sa atong pagpangalaga dinato sa atong buhay nga Dios. So kana Brother Nelson, marag na naroon siya sa libro, o siguro marag na ay Bible study rin diya sa mabuli, Brother Nelson. Katong inyong giadtuan, yung musadihan ninyo, marag na ay mutapon mo tambong, nagtinawagay may gabi duga-duga siya tigpaminaw sa atong programa din niya na mga pangutanas nga atong gipantubag kaniya, niya naghangi siya nga unsang orasa mo adto dito ay Bible study daw karon dito ako itong Ignacia. Okay no, maayong buntag sa atong mga suki nga namin na usab diha sa Syukon, Barangay Syukon, Los Libertad, bisan pa man sa Nailon. Good morning diha sa Simbuawan, labi na diha sa mga Lipon family, sa pamilya ng Brother Nelson, pamilya na ni Brother Libby Lipon, iyang mga kabataan tanan, mga umagad, sa pamilya sad ni Anhing Ajiri Lipon, maayong buntag ng tanan. Siguro naminaw karon sa atong programa
yang pinanggang asawa, makabataan, mga umagad, tanan diya ni naminaw sa Asimbuawan. Niya, good morning po sa mga pamilya sa mga pioneer. O niya, ngadto nila ni Sister Lining Damayo, may buntag nimo Sister Lining, uban sa mga ginsakupan nimo. O niya, good morning sa ni Brother Johnny Alburo, Virginie, mayong buntag. Ngadto ni Brother Frido, Brother Frido Sarsaliho, ato sang gina-welcome tanan nga taga mga Rituya family sa diya, mga Bulambaw family, atos mga Canales family atong gina-welcome sa atong tulumanon, mga Berdida. Anya, good morning sad sa mga Hilig family. Anya, atos mga Mulihon family atong gina-welcome ang tanan. Anya, atos ang gipahinuduman ang atong mga pinalanggan tigpaminaw na kung naamoy plano higala nga magpataod mo og ma-roll up or mga grills ba or mga sliding doors ba or unsa pa ni mga style inyong gusto, ang amo i-recommender duolan ninyo ang Joris Roll Up Services nga nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugos City, Cebu. Ipanagiyak na sa nagtiayon Ritzel o Judito Milihon ni abli na sila ikas Domingo higala hangtod sa adlaw Bernes. Sirado sila pagkaadlaw Sabado. Nya may buntag sa atong higala diya sa Iran o dinhi sa Pandan, may buntag sa taga Pandan. Nya dinhi sa New Public Market, tanan nato dihang naminaw. Nya bisan pa man diri sa Daang Carbo, no? Ato sang gipahinumduman ang ato makigalaan dinhi sa norte. Nga kung doon na namatikdan ninyo nga diferensya sa inyong pananaw mga higala, ayaw mo pagdugay, ikonsulta din na sa eksperto sa mata. Doon lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ubos na sa Gaisano o niya atbang sa katungkaraan nga land bank. Makita ni mo diya ang Icons Optical Clinic. O niya naa sila iban sa San Remio, kilid sa highway atbang sa Prince. Tanawa lang sa gyapon itong Icons Optical Clinic. Nindot ka na ang servisyo kay computerized na ang pag-check sa atong pananaw parang matagaan yung accurate nga panginahanglan higala. Aniya, kana sila abli na gikan sa adlaw nga Domingo sa may alas 9 hangtod sa 5:30 sa hapon. Domingo ngadto sa adlaw Bernes. Sa gihapon sirado ng adlaw Sabado. Pwede sa gato siyang mama. Karaan nga optical clinic nga gipanagiyak ka na ni Doktora Hining Biraki Lubitania. Sa gihapon abri na siya gikan sa Domingo hangtod sa adlaw Bernes mga higala. Kumusta sabi ay sa ato makigsunan diri sa Kayang karon, may buntag ni Brother Andy Nubal. Good morning Brother Andy og tanan taga Kayang, tanan nga taga Don Pedro og tanan taga Pulambato, tanan taga Taytaya, no, at tanan din naminaw kinasing-kasing nako mga higala nga gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, makahimo na mo higala sa pagpadangat og mensahe kay panahon na nga atong pagbasahon ang mga mensahe ninyo nga midangat dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So ato nang isunod ang pagbasa sa mga mensahe, pero sa dili pa miminaw sa taguhuni sa awit. Mga butang nga imong nabatunan kining tanan, walay kasiguruhan. Dinhiniining kalibutan na magahatag kanimong kagulanan. Pabilin lang, kay ikaw ginasulayan sa pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo, kay ang tanan ginatugyan ni Kristo.
sa kasakitan o kalisdanan. Ania ang tanan dinhi sa kalibutan, mga matarong ug dautan. Pabilin lang, kay ikaw ginasulayan sa pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo, kay ang tanan ginatugyan ni Kristo. Tun mo abot na ang katapusan, iyang tapukon sa atubangan, ug makadawat ang matag usa sa ganti nga alang kanila. Pabilin lang, kay ikaw ginasulayan sa pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo, kay ang tanan ginatugyan ni Kristo. Pabilin lang, kay ikaw ginasulayan sa pagsalig ug pagtuo sa atong Ginoo, kay ang tanan ginatugyan ni Kristo. Okay, mo padayon ta higala sunahan adto na tanong sa pagbasa sa mga mensahe nga ato nga nadawat dinhi. Okay, niya si Brother Edward Gine Reyes, magtuan siya sa Davao, mga higala nanukad. Ang iyang mensahe, good morning Kuya Levi. So good morning Brother Giner. Niya po si Brother Joseph Kimno, maayong buntag usab diha kaninyo sir. Og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless. Anyaniasad si Brother Nelson Bersero. Good morning bro. Og sa tanan natong tigpaminawan nga giabot
aning atong radio program og sa live sa atong FB og akong i-greet ang akong mga kaigsuonan diha sa Tagasa Seventh-day Adventist Church. Padayon nga dasig mga igsoon, God bless. Ano niya po si Brother Ronelo Itang, maayong buntag Kuya Libby, og sa mga kaigsuonan nga naminaw karon, God bless. So, salamat po Brother Ronelo sa imong pagpakig-uban kanunay sa atong programa. O niya sad, de pagid siya mensahe akong i-greet ang akong mga kaparintihan diha sa Lapas og sa Mabuli. Og request kog usa ka awit para kanila. Kanus apa by Love Bible and Music para sa pagbasa. Salamat sa pagbasa. God bless. Salamat no. So ang request ni Brother Ronilo, kanus apa. Kanya niya atong idalit higala ang awit nga iyang gipangayo. Pahinungod alang siyang tanang kaparyentihan diha sa Lapas og didto sa Mabuli, ngadto sa mga pamilya sa mga Centellas, mga Itang family diha no. So good morning atong mga kaparentihan diha sa Mabuli. Ni ang awit nga naguluhan, kanus apa. Okay, kuan man ini kanang wa may ato pangitaw ni gala kay kuan naman kanang mga duyog raman pulos atong pangitaw ni ang kuan kanang naagyoy tono kanus apa. Okay, ato ning tanawon usa no kay atong pangitaon higala ang kanus apa awit. Okay, atong napatok rinhi ang kuan man ni ang duyog ra man ni. So ato tanawon pangitaon nato kay aron paminawan gid nato ang mensahe sa awit no, mas nindot po siya og mensahe ang awit nga iyang gipangayo ni Brother Ronelo Itang, kanus apa. Kino nindot ni atangin niyo higala ato ni nga ipatukar kini nga awit, ato ni pangitaon ang okay, kanus apa. Arita sa Exodus singer. Gitawag ka sa panahong gitawag ka, malibad na imuha, matut ni mo ugma ka na. Sika sa panahong giagda ka, sa pagsimba sa hirapon na malibad ka, katulog mo musunod lang ka.
tumala sa Diyos nga mo alagad ka ayaw ng pagduha-duha ay Jesus giulat ka Iksun ko kanus sa pamamalagad ka Unya na ba wala na'y ginawa Hinumdumi ang panahon na tutay na Iksun ko kanus sa Iksun ko kanus sa pamamalagad ka Unya na ba wala na'y ginhawa Hinumdumi ang panahon niya jutay na Iksun ko kanus sa Iksun ko kanus sa pamamalagad ka Unya na ba wala na'y ginhawa Hinumdumi ang panahon niya jutay na Iksun ko kanus sa iniyang Okay, moadto ta sa nahano. Salamat po kayo sa awit nga nagpahinumdum ka na to kanus pamanta mo alagad si Ginoo. Unya nabakunog mo undang taginhawa nga wa nay panahon pahigala. So samtang maayo pataglawas, samtang naginhawa patahigala, samtang wala pa masirang alas kaluwasan. Matod pa ni San Pablo sa 2 Corintios 6:2 karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karon mong adlaw nga gikahimutan sa Dios. So nagpasabot na nga niining panahon na kung ang usa ka tawo mo duol malagad si Ginoo, mahimuot ang Ginoo kaniya. Pero adto na gani masirado ng kaluwasan, wa na'y panahon higala. Bisag unsa pa itong buhaton ng panahon na awahina ang tanan. Okay. Ato lang basa-basahon karon taon kung naay mga musulod nga mga importanteng mensahe. Atong tanaw nagikuban naton is Lovely Diheto, Ginalyn Lumuntad, ang mensahe nga nagdilaab. Niapod si Brother Ronelo Itang, Nathaniel Lucero Jr. Ato pong nakita din si Magno Lasco, Neil John Bersero, niapod si Mede Langgido, niya Alma Mahait. Ito sa nakita ni sa ato nga screen, si Sister Melanie Perez, ato ni singer din pero taod-taod ang wala siya makaanhi din Niapod si James Laloses, si Edward Generias, ato sa nakita ba Ronaldo Bragat, o niya si Aida Tirana, ato pong nakita si Badronilo Itang o si Nuniboy Antipala.
Okay, mo ni ato nakita sa screen. Kahimog yapon pag-send og mensahe gala atong basahon kana ko na ay mensahe moso dinhi. Sa di patang padayosnahan magampo sa ta, amahan namon as mga langit. Nining takna o Dios gihangyo kanamo nga samtang kami magasugod na sa pagtuon sa mga pulong, pagtubag sa pangutana, hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu magaguide, matag pulong nga among mapaminawan ang tanan gikan kanimo nga magpadasig kanamo sa pagkinabuhi nga labing duol diha sa matabangan kining tanan na magitugyan gisalig madawat sa Jesucristo nga manlawas. Amen. Okay. Ato ning panahon mga higala ang pangutana nga ato nga pagatagdon karon nga kabuntagon. Ato ning pangitaon kani dighang pangutana ni naglibog kog asay unahon ani. Niya diri Brad sa akong paniid daghang pagtulon-an namo nga wala isugo sa Ginoo diha sa Bible. Maluwas kaha ko kon ang akong gipangtuman kasupak o wala sa Biblia sa pagkatinod ba naglibog ko karon. Uy, maayo kay gipadayag nimo higala ang imong kalibog. So, ang imong kalibog maluwas ba? Maluwas ba kaha ko matod pa nimo? Kung ang akong gipangtuman kasupak o wala sa Biblia, ingon sunahan nga sa pagkatinuod Brad naglibog ko karon. So mayo nga padangat nimo nagari mga pangutana de higala na kinahanglan mo og kasulbaran katinawan. So ay nagpadangat dinhi nga mga tubag nga atong ihatag atong ibase sa Biblia aron mahimong magmalinawon ang atong mahuna-huna samtang ni nining kalimutana. Okay? Adto ta sa pagtubag mga higala. Ingon di siya dinhi sa iyang mensahe. Sa iya kunong pagpaniid daghang pagtulunan namo. Ang panibutyag niya dinig unsay iyang relihiyon, pero ingon siya daghang pagtulunan namo nga wala isugo sa Ginoo sa Biblia. Mga pagtulunan higala nga wala isugo. Gipasangil natong paggas Ginoo. Manang giingon sa Mateo. Naghiskot diya sa libro ni San Mateo nga sa San Marcos, mabasa po na sa Marcos 7:7. Ngayon sa Inusos, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless lang daw ang atong pagpanudlo kung ang mga pagtulunan atong gitudlo mga pagtulunan nga ang tao lay naghimo, mga pagtulunan nga minugna sa tao, gitawag traditional nga doktrina. Tradisyon ba hinimo lag tao, dili biblical mga higala. So salamat kaayo sa gipadangat dinhi. Ato salian ko noog discovery kon unsa mga pagtulon-an kaha nga was Biblia. Unsa maluwas ka ko nga nagsupak man ni sa giingon sa Biblia. Daghan ko nang gisupak ba? Wa sunda. So ato ning tanawon mga higala. Ato sulayan og tan-aw ang kasaysayan ni amang ko'y Philippine history, ni ako'y Xerox copies Philippine history. Ni atong tanawon sa page 78 mga higala ang nagsuwat ani nga Philippine history si ni atong tanawon na published by All Nations Publishing Corporation Incorporated, Manila, Philippines, niya P.O. Box 1609, copyright 1994 by Sonia M. Saide. Si Sonia M. Saide higala magsusulat nini atong tanawon sa page 78 ni ay gikutlo dinhi matod pa niya sa history Philippine history dinhi ako Philippine history gani kasaysayan sa Pilipinas
giasoy din og unsay kasaysayan sa Pilipinas ug giasoy pa ni ang kasaysayan sa Katolik. Niya ako masana may naot ko alam mo kalain mga higala kay pangutana man gud ni kay nagisgot ra ba og mga pagtulon-an nga wa diha sa Biblia kanang gidugang lang. Nya naay mga pagtulon sa Biblia nga gitangtang pod. Atong basahon ingon diri nga Catholics consider themselves as Christians. Ang Katolik daw nag-angko, nag-ilas lang kaugalingon nga Kristiyano. Oo. Tinuod man na kay basta nagtuo nga Kristo, makonsider man tag Kristiyano. Innocent who believe in Jesus Christ as Lord and Savior. Kinsa nagatuo nga si Kristo Ginoo ug manluwas. Innocent. But we add, bantay ha? But we add and subtract some beliefs in the Bible. Giklaro. Ingon ni apan ilang gidugangan o gikuhaan, giibanan ang mga pagtulon-an nga naa sa Biblia. Naay gidugang, naapay gipangkuha higala. Gipangkuhaan, gidugangan ang tulong sa Ginoo sa Biblia. Manigingan sa Pilipinas tari, kinaiya sa ICC, kung ito na, but they add and subtract some beliefs in the Bible. Ano yan, ipasunahan. Catholics believe the Pope in Vatican and so Rome can change what the Bible says. Kuyawa daw. Ang Roma makahimo kuno pag-ilis kung unsay gisulti sa Biblia. Hindi mahadlok. Ani ato pang i-continue ginabasa. For example, isampulan na ay mga pagtunuan gilay pang-usab, gipangpuno, gipandugang uban. Unsa man ning gipandugang kaning mga pagtulunan nga wa sa Biblia. Atong tanan ha. Catholics believe the Pope in Vatican and so Rome can change what the Bible says. For example, the Pope has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus. Muni usas mga sample nga gisubtract or gidugang ang uban sa Biblia. Kani gidugang ni. Ang Pope daw nagtugot sa mga Catholics sa paghimo og kinulit nga relihiyoso nga larawan. Gitugutan. Nabiya na sa Exodo 20 versikulo 7 ngadto sa versikulo okay, ato ning tanaw na. For example, giskutin nga they add and subtract some beliefs in the Bible. Gidugangan o niya giibanan. Niya usa ni ni Catholics believe the Pope in Vatican and so Rome can change what the Bible says. For example, the Pope has allowed Catholics to make religious images that look like Jesus. Naba na sa Biblia, gidili ang mga pagkulit o mga larawan mahigala na sa first o second commandment sa 10 commandments. Nana sa Exodo 20, 3 ngadto sa versikulo 5. Naingon niya ang 3, dili ka magbaton og laing mga Diyos sa bahan ko. Thou shall not have no other gods before me. Siya lang itong batnan sa kinabuhi. Kaduha, dili ka magbuhat o bisan unsang mga graven images. Bisag tuwa pa na sa langit, niya syuta tuwa sa katubigan. Kanya gingon ang versikulo 5, dili mo yukbo imong kagalingon kanila. Ayaw pagsimba kanila. Kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Usa ka Dios nga buguan. Giunsa ni sugua? Wa ni tudlo. Gitangtang ni. Gipugutan ang tao sa pagbaton og pagsimba
og mga graven images nga gibawal sa Ginoo diha sa unag ikaduhang sugo sa 10 ka sugo. So, usa na sa mga sampol ato pantanaw sunahan na ingon din nga ingon din nga that look like Jesus, his mother Mary, and other biblical characters, some like Peter, Paul, Mary Magdalene. Anang ilang gipangsimba ba? Gipanghimoan og mga kinulit nga mga larawan. Ngayon sunahan nga the Pope and Catholic priest allow Catholics to kneel down, pray before these religious images, and parade them in processions. O sanis mga gidugang higala nga ang Pope daw o ang mga Catholic priest nagtugot sa Catholic sa pagluhod o nga the Pope and the Catholic priest allowed Catholic to kneel down, pray before them these religious images, and parade them in processions. Kitinaw higala o sanis mga wa isugos Ginoo ang Pope kuno Catholic priest tagsugo sa mga Catholic sa pagsimba, pagampo ngadto sa mga relihiyoso nga mga dagway. O niya iparid po nila mga higala. Another characteristic ingon ni sunahan of Catholic is the way to another characteristic of Catholics is that they pray to Mary, the mother of Jesus, and they use the heart, the rosary, prayer bells, the prayer novenas, repetitious prayers, and holy water when they cross. Naabanis Biblia? Wala gihapon sa Biblia higala nga ingon din nga bisan pa ang patay di na pwedeng pangajian ingon sa Biblia. Kaya bisan usaw pa na ito nag-ampo sa di na ginamahimo. Pero ilang gihimo din nga mga characteristics diya sa Biblia gisimba sama kang Mary ilan ang giyukbuan anya giyukbuan sa larawan Jesus Christ o uban pa anya ingo pisnahan the prayer novenas, repetitious prayers. San repetition? Magampo og balik-balikon higala. Ang amahan mo balikon og walo na ay balikon og kadaghan ng higala. So muna gani ato nabasa nga nagsugod sila sa pagampo o kanang mga gitawag og balik-balik ng mga pagampo. Gitawag repetition. Repetition ng pagampo. Nga na mister nga sitaran ka nga pangadji og 5 ka amahan mo. Kanya napo ka maghimaya ka Maria. Sugon pagpangadji ana ba? Nga kasumpaki doon nas Biblia. Gibawal og dili nas Ginoo mga higala. So ang imong pag-ingon nga sa imo din nga gisgutan nga matod pa nimo waning utrohog basa mahigala yung ka nga sa iyong pagpanii daghang pagtunan namo nga wala isugos Ginoo. Diha sa Biblia tunod na daghang wa isugos Ginoo pagtulunan suman sa itong nabasa aniya pagparid-parid daw sa mga larawan panahos posisyon. Another characteristics of a Catholic is that they pray to Mary. Ampo sila kang Maria kay inahan ni Jesus, and they use the rosary, the prayer novenas, repetitious prayers, aniya mga holy water, cross, aniya mga niligi panghisgutan mahigala ng pangumpisal ngadto sa priest. Mga pagbuot lang na sa tao mahigala dili iya sa Ginoo kay sa atong nabasa kaganiha nagisgot nga dili dawatos Ginoo
ang atong pagsimba kaniya kung ang atong gipangtuman mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Kanang sa Marcos City ba? City, pwede continue ng atos 9. So, gibawal sa Ginoo mga higala ang pagsimba ni anang mga butanga. Muna nga ito gibasa ni ang mga gidugang. Niya ay compilation si Reverend ako basa na list of heresies. The human inventions adopted and perpetuated by the Roman Catholic Church in the course of 1600 years. Niya gi-compiled kini ni Reverend Stephen L. Testa. O niya, giskutan niya mga human invention. Sa ito pataw rin nagtukod ng mga pagtulunan dili ang Ginoo. O unsa man ini atong tanawon. Of all the human inventions taught and practiced by the Roman Catholic Church, which are contrary to the Bible, the most ancient are the prayers for the dead. Okay, muni usas makaraan mga higala. Ingon ni nga nag-iskot ini nga contrary pagtulunan tungkol sa Bible. Kanya the ancient are the prayers of the dead. Pinakakaraan na pagsimba, pagampos nga matay, and the sign of the cross. Both began 300 years after Christ. So muni atong nabasa din ni mga higala. Nagkanayon din nga the most ancient yun nga pagtulunan. Pagpangadji sa mga nangamatay. Iampo ang nangamatay. Kaya nagtuo bago sila nga mahigayon pang maluwas ang patay. Kung sa buhi pa siya, wa naghinulso siya masala. So, maunay pagtuo sa uban mga higala. Manya ato nakita din nga naay daghang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan nga wa itudlo sa Biblia. Wa man mayong Ginoo pag-ampo mo alang sa mga nangamatay. O niya ingon ni nga and the sign of the cross both began 300 years after Christ. So, muni pinakakaraan nga pagtulunan mahigala. Karaan nga mga pagtulunan nga wa itudlo das Biblia. Pag-ampo alang sa mga nangamatay, niya ingon pagini nga the sign of the cross. Kagabi murag datubag na to nasad kaning pagpanguros. Kay mo among sa gabi nga pangutana kay mo among ginaandan la ba manguros. Ato nang gitubag gabi kon gisuportahan ba na sa Biblia nga pinaagi sa cross. Mahadlok ang yawa diha sa cross mga higala. So karon atong padayon og isgot pagdinhi sa compilation ni Reverend L. Testa. Gayon siya sunod niyo. The worship of Mary, the mother of Jesus, and the only itong tanaw ni. Okay, dira. Of all the human inventions taught and practiced by the Roman Catholic Church, which are contrary to the Bible, the most ancient are the prayers of the dead and the sign of the cross, both began 300 years after Christ. On your next, the doctrine of purgatory. The worship of Mary, the mother of Jesus, and the use of the term mother of God as applied here. So gisgutan ni gala nga worship on Mary. Nga ba tayo mabasa ana nga gisugo ta pagsimba kang Mary? Wa kay pagtos uban si Mary kuno tigpataliwala. Sa Biblia higala against the Bible na. So ang iyagong pangutana, dagang pagtulunan namo nga supag sa Biblia may kay nagtuon ni siya. Ani iya na compare. Tanawon pag nato sunahan. Ang pag-worship kang Mary nahitabo gitudlo pa na simbahan. Aniya dayon ang the doctrine of purgatory was
first established by Gregory the Great about the year 593. 593 nga ang pagkahimugso ni anang pagtulunan nga purgatorio. Mo nang imo makbati ang magampo nga kaluy-an mong kalag sa purgatorio. Mo na mga pagampo kay lang pagtuo mo po nagipatuugod sa mga katsila nga mao'y nagdala ni anang dako nga relihiyon nga sa Pilipinas. So muna nga punto itong ikuha mga doktrina nga gidugang about purgatory na abnas Biblia gitudlo, wala sa higala gitudlo. Tag napay gitudlo di atong basahon, pero lisod mo ng basahon ang di mabasa. Di mo na mabasa. So atong i-continue pag-regala. Doon na yung mga pipila nga atong naisgutan, mga pagtulunan nga inimbento, gitawag human invention doctrine, Doctrina sa Purgatorio. Kanya tanawan pag inato, dinisunahan, atong laktawan ng uban. Okay. Ato ning tanawon daghan din higala, daghang kain ni. Ingon sunahan, worship of the cross of images and relics was authorized in gitugutan kanusa 788 ang pag-worship sa cross aniya ang pagsimba sa mga graven images. Okay, man yung magipampuno, no? Worship the cross. Yan sa pagipampuno, holy water, i-mixan og asin, anya kini ang asin, ang tubig, ampuan daw na, anya human, niya na, manay mahitabo, mahigala. Okay. Niya ay gitawag sa nila og holy water. Gidugang sana. Wa na sa Biblia gisugo. Kanya nahitabo na giimbento niadtong 850. Ang simbahan nag-imbento ana. Muna gitawag tradisyon, human invention doctrine. Kanya na pagyud veneration of the Saint Joseph kanusa 890. Kanya canonization of the dead saints katong pagkanonay sa patay nga santos nga balaan. First by Pope John 15 niadtong tuig 995. Tao lagi nagbuot-buot niya fasting on Fridays. Una magpuasa mabirnis, mahinangat Pasko kasakit. Nahitabo, nagsugo na, nahimugso niadtong tuig 998. Wala na sa Biblia against the Bible. O niya pag atong tanawon, kadaghan man kayo ninhigala, ingon din sunahan nga ang Ave Maria, part of the last half. So daghan kaayo, kung ibasa diri, pero daghan na kaayo. O niya ila pag yung desisyonan sa Council sa Trent, nga niadtong tuiga ilang giaprobahan nga matod pa the Council of Trent held in the year declared that tradition is of equal inisnahan nga okay, asa na to lipatan mo ko na to. Okay, ilang gisgutan nini nga ang tradisyon kuno is of equal authority with the Bible. Ilang desisyonan nga ang tradisyon mga human invention doctrine maora kuno na og ang Biblia mga higala. Mura na ang Biblia daw tradisyon lahi ba kayo gikondem ba na sa Ginoo? The tradition is a human teaching na siya. Human teaching, mga pagtulunan nga gisugo lang og tao. Dapat di ang pagtulunan nga yes Ginoo. Nga dili dugangan, di sa dibanan. Sa 12:32 gani sa Deuteronomio
ang giingon si Ginoo nga bisan unsang butanga nga akong gisugo kaninyo, ayaw niyong dugangi, ayaw sa dinyo og kuhae. So nagpasabot nga unsay naa, mao ra gani atong sundon mga higala. Di siya musugot nga atong punan, di pon siya musukot nga atong kuhaan, pero nahitabo na ni higala. So naay gikuha nila kay wa kauyon siguro, napoy gidugang. So mga pagtulon ana nga outside sa Biblia mga higala, wa dias Biblia. Pangutana, maluwas baka kuno siya. Unsa bagay wa sa Biblia? Kanang pagtulunan higala nga wag tangon ang napulo kasugo. Naay daghang pundok nga moingon na nang wa na napulo kasugo. Kinahanglan imong usisaw higala asa giwagtang. Di mami musupak nga naay gipahunong, giwagtang, gitapos higala. Mao ba ni gipasabot kining 10 Commandments? Gipahunong, gitapos, mga higala? Gibungkag? Dili. Nga naman, kung mauna, naamas na po kasugo nga di ka magpatay, di takasaron og magpatay ta. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Unya, og wala na ng sugua, wala tahod sa itong ginikanan. Unya, kanang sugua, kanang 10 Commandments, mao ka na ang sugo gitapos gipahunong mga higala. Dili. Ang sugo nga nagapadayon higala nga wa matapos sa diha nga sinusos gikalansang sa cross. Ang napulo ka sugo wa ilansang kundili ang seremonyalo mga higala. Imposible mga 10 Commandments mo gitapos. Kay mo gipatapos mga awat na tao, okay na, di takasa. Di na takasa ug unsay atong buhaton mahigala. So di na mahimo nga ang napulo kasugo wag tangon. Gipanghingusgan ganis Biblia sa Santiago 10, kung maglapas tag usa ka bahin sa sugo, samara nga gilapas nato ang tanan. So nagpasabot na nga ang gitudlo sa Biblia naa ilapod wala na. Di na ipatuman. Mga tradisyon na, nag-ari ka sa ipapahulay, mahigalay, kaupat ng sugo. Dihas Biblia, Sabado gyud ang ginitok nga adlawng igpapahulay, Sabado. Niya pagi atong mabasa, paminaw mabasa ng bersikulo. Dinis nakasulat sa Juan 19:31. O niya dinis maayong balita ng Biblia. Atong tanahon, 19, versikulo 31. Okay, dinhi sa mayong balita ng Biblia na ko basahon. Mauni atong mabasa higala. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balio nila ang mga BTS sa mga tao nga gilansang og unya kuhaon sila gikan sa cross. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto og dili sila buot nga magpabilin ang patayng lawas didto sa krus kay ang adlaw nga pahulay nga umaabot balaan kaayo. Gitaw pahulay gala sunod sa Bernes. Klaro kayo nga des Biblia ang adlaw pahulay, ang adlaw sunod sa Bernes, sa mga adlaw sa Bernes, siyempre Sabado. Matakdo ng usa ka semana. Ang Dios man maoy nagpasiugdag count kung pila ka adlaw sa kasemana. So naay upat ka adlaw kay nag-abot cycle niya 1 ngadto sa 7 niya balik na pud sa 1. Munay mao na higala ang mahitabo. So karon naghisgot pinhi nga ang adlaw nga pahulay Sabado gayud. Pero giilisdan og laing adlaw nga mao ang Domingo. Asa may atong dawaton ana? Asa may atong dawaton? Ang Sabado pagtun-an sa Ginoo, samtang ang Domingo pagtun-an sa tao. Wa man na isugo sa Ginoo sa Biblia, wa man tayo mabasa. Bisag usan lang ka bersikulo nga
nagsulti ang Biblia nga ang Domingo adlawng balaan, adlawng ikapahulay. Wa tayo mabasa na. Kay bisan pa man gani si Cardinal Rosales si Cardinal Gibbon siya libro nga The Faith of Our Fathers sa page 50 gayon siya nga matod pa niya nga you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. Mao na'y pamatuod ni Cardinal Gibbons, mahimong basaw na ito Biblia. Gikas Genesis pangos panadiyag. Di kita kaagi, basag usa na lang kalinya nga ang Dios nagsugo kanato nga atong balaanon ang unang adlaw semana or Domingo. Siya ang Biblia noon nagpugos kanato sa pagbantay sa adlawng Sabado. Apan kita wala nagabantay ni ini. So muna yung makita higala nga gipadayag niya nga ang mabasa sa Biblia Sabado. Ingon siya pero wala lang ta nagbantay ana. So wa diya sa Biblia. Unya kay wa man sa Biblia unsay nahitabo? Ang naa sa Biblia giilisdan bot-botan nila giilis. Giilisdan imbis 7th day gibutang nila og first day mga higala. O gilistan sa tao. Mao na gina nga dili pwedeng kuhaan, di pwedeng dugangan. Kay gani nagisgot ni ang pinadayag. Pinadayag kapitulo 22 versikulo 18-19. Akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya nining basahon na. Kung adunay magadugang ninig bisag unsa kaniya, igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan ni libroha. O kung adunay magataktak o mga pulong gikan sa pulong sa basahon, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gihisgutan nining basahon. So ang Biblia nagsulti na kung naay madugang, dugangan ang hampak niya. Nasa'y tao mag-iban sa magipantudlo sa Biblia, tangtangon ang iyang bahin didto sa ginharian sa langit mga higala. So nagpasabot na nga ang Biblia di pwedeng dugangan, di pwedeng kuhaan. Naay mga sugos Ginoong gitudlo, akong gisalikway unya ang iyas tao mo akong gituman. Nagpasabot na higala nga nagpakasala ko basta sugo ganis Dios atong gilapas makasa taana. Kay sa unang Juan 3:4 naghisgot man ang Biblia ang pagpakasala mao ay paglapas sa sugo. Bisan unsang sugo as Ginoo atong gilapas takasata. Unya sa diha nga sa panahon nga kita nakasala naglapas sugo, ang may buhaton nato ana magampo tas Ginoo. Mangayo ta og kapasayloan sa atong masala aron pasayloon ta niya. Aron pasayloon ta niya kay nagtanyag man siya nga basta isugod tong sala sa unang Juan 1:9. Ingon siya kasaligan siyang mutuman saad. Pasayloon niya ang tanan natong mga sala. Basta ang kuno na to. Pero og di ta mo angkong nakasa kay ang pagsupak sa sugo atong ginahunang dili sala na sa adas katapusan manubag ta ni ana mga higala. Manubag ta ato bangas Ginoo. Nga naman kay mo ni atong gihimo imbes na isugos Ginoo ang sugo sa tao mo atong gipalabi. Murag gihigugma nato ang tao labaw pangatos Ginoo. So nining kabuntagon ang pangutana maluwas ba siya? Di sa kumuhukom higala kay di man ko maghukom pero imong ibis Bible lisod kong maluwas kung ako o sa kataong Kristohanon pero wa ko magsunod, wa ko magtuman sa gipangingon sa Ginoo dihas bala ang kasulatan. So wa naman tay panahon adto ta sa atong ato sa ning basahon niya pa ato nakita sa screen. Okay. Ato nakita dinhi sila si Brother Mario Alquizar, maayong buntag ninyo Bradley og makauban di stasyon wa pagyud mobalik si Brad John dihito
Naminaw mi karon si Brad Pablo Jason Junior ikas panalipan Katmon. Salamat. Mga igsuon ng utana o kaluwasan sa tanan maunay gipadayag sa Dios. Unang Timoteo 2:4, ang grasya gihatag na sa pagkamatay ni Jesucristo sa cross atong dawaton pinaagi sa pagtuo. Humana nata maluwas magkinabuhi kitag kabalauran sa Dios. Episo 2:8, 9 o sa igsoon ayaw palabya og abusuhi ang grasya mao ang kaluwasan kun atong isugid ngadto kang Ginisos siya mo pasaylo sa mga sala. Sa unang Juan 1:9. God bless kanimo. Okay, thank you kayo. Aniya adto ta higala sa atong closing song. Magampo ta, amahan namon as mga langit. Salamat sa imong pagpakiguban o sa imong mga pulong karong buntaga. Unta ang kamaturan magpabilin sa mga kasing-kasing magagiya ka na paingon di akanimo. Kaya magisalig sa Alang sa Kristo ng mga lawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyang tanan ng mga sukig pinalanggan ti paminaw. Atong mga pinalanggang mga viewers, ang alusol ng Brother John Dihito, Brother Isao Dihito, Brother Joel Tirana, kinihigala, Brother Libby Claves, maing salamat o maayong buntag ka na